Nakabalik na sa China ang 3 anyos nga Chinese national nga unang nadangat sa tambalanan sa Lapu-Lapu City human nakapakita kinig sintomas sa coronavirus. Nasuta nga pneumonia radiay ang gihambin sa mong bata. Si Luan Mirodina adunay exclusive live report. May Bob, sukwahi sa mga kabalaka nga nasudlan ang dakbayan sa Lapu-Lapu Chinese national nga nataptan sa coronavirus. Gitataw sa mga health officials nga upper respiratory tract infection con pneumonia ang gihambin sa batang langyaw ug dili 2019 novel coronavirus. I-advise na namong Gibutyag ni Dr. Efren Dico Jr., Municipal Health Officer sa lungsod sa Cordova, nga nakagawas na sa tambalanan ang 3 anyos nga Chinese national ganihang buntag. Gani alas 10 ganihang buntag ang ilang flight pabalik sa Guangzhou, China. Uban sa bata ang iyang amahan ug inahan. Gitataw ni Dr. Dico Jr. nga gikinahanglan pauntang obserbahan ang kahimtang sa bata nunot sa gihambin ni ining upper respiratory tract infection. Apan mipirma og waiver ang mga ginikanan kay may scheduled flight sila pabalik sa China karong adlaw. found out nga na siya pneumonia. So, gi-treat lang as ang patient or as pneumonia siya. So, antibiotics were given. Then, during siyang observation, naara siya mga episodes of fever which is 37.8 ramampod. Wala rin po siya magpagod 38 above. Ang resort diin gikatahong mi-check-in ang 3 anyos nga Chinese national uban sa mga ginikanan na himutang sa Cordova. Hinuon na disinfect na ang naasoing resort. As much as possible, natin mga hand sanitizer nga available in every floor or sa to ang reception area. At least makatabang po siya nga dili siya makaspread sa virus. Subay niini, mupatawag og tigom si Mayor Mary Therese Chu aron tukion ang mga lakang batok coronavirus. Mag-meeting kami ni Mayor karong hapon na may progress meeting. So, mag-discuss miyan na sa mga preventive measures nga mong buhaton dari sa Cordova just in case nga napatay kaso nga ingon ana at least makapangandam sa amin. Bob, gisugyot karon sa Municipal Health Officer nga sama sa dakbayan sa Lapu-Lapu, maghupot na sa buonya og checklist sa mga signs and symptoms sa coronavirus ang mga hotel staff sa mga hotel sa lungsod sa Cordova aron masusi gilayon ang panglawas sa mga hotel guests nga makitaan sa sintomas sa maong balatian. Ug so far, Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. thank you so much, May, sa imong live report.